Sa ngalan, samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Sab kanimo. Maigsuoning santos nga misa, magpadayon kita sa paghalad pasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat, labi na sa mga kasa sa kinabuhi o kasa sa pagtuo. Atong ihalad kaniya ang atong mga panginahanglan o katuyuan, labi na sa katuyuan sa atong tagsa-tagsa kapamilya o sa atong simbahan. Ato pong i-apit sa atong mga pag-amo ang atong mga hinigugmang mga kaigsuonan na adunay mga sakit o palatian, alang usab sa ilang hingpit nga kaayuhan. Aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa, ato karong hinusulan ang atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, ay nakalapas sa ako iyamon. Sa unahuna sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga magahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dan unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kami, Ginoo, kay nakasala kami, kanimo, ipakita mo, kalong, ug luwasa, kami, Ginoo. So kaloy kami, so kaloy kami, ipakita mo, kalong, ug luwasa, kami, Ginoo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ay saya mga tao din isayuta. Ginoong Diyos ng itong hari, Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalam kami kanimo. Nagaday kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos ito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sa sala sa talig, kaluy kami.
Ikaw nagalingkod sa tuo samahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos ito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himay sa Diyos Amahan. Amen. Amen. Ya sa Diyos ito sa langit. Magampo kita. O Diyos, may gugmaon ta kami kanimo niya sa tanang mga butang, ug labaw sa tanan, aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay, nga imong gitagna alang sa may gugma kanimo, kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Tinutlo, gikan sa basahot ni Propeta Jeremias. Ang mga opisyal miingon sa hari, ang ipatyon kining tawhana, ang iyang gisulti makapatalaw sa ato mga sundalo, ug mauusab kini ang iyang gibuhat ngadto sa tanang tawo sa syudad. Makadaot sa katawhan nga nahibilin sa syudad kining tawhana, nagtinguha lamang siya pagpasakit kanila. Busa mingon si Hari Hidikiyas, kung mao ka na, kamoy bahala kaniya. Busa, gikuha nila ako o gidala o gitonton dito sa atabay ni Prinsipe Malkiyas nga dito usab mahimutang sa lagwerta sa palasyo. Gimadaan na sa tubig ang maong atabay ug lapok na lamang ang didto sa sulod niini. Ug busa nalubong ako sa lapok. Ug migawas si Ebed-Melech sa palasyo ug giingnan niya ang hari. Kamahalan, ang gibuhat niining mga tawana dili maayo. Ilang gihulog si Jeremias sa atabay ug mamatay gayud siya sa gutom. Wala na'y pagkaon sa syudad. Busa gimandua ni Hari Ebed-Melech sa pagpadala og 3 ka tawo aron kuhaon ako aron dili ako mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Inuudani o kabagi ako. Inudali o kabagi ako. Nagapaabot ako. Nagapaabot sa Ginoo. O midukot siya. Aron kanako. Kinodali ug tabang ako. Ang Ginoo nakabati sa akong sing
Iya ko nagikuha, gikan sa kailatan, sa kalaglagan, gikan sa lapo, sa kaluwasan. Iyang gipamutang ang akong mga tiil, ibabaw sa bato gilig ko niya ang akong mga lakang. Ginoo dali ug tabang ako ug gibutangan niya og pagungawi ang akong papa. Usa ka himno ngadto sa atong daghan ang mutan-aw diha sa ug mosali sa Ginoo. Ginoo dali ug tabang ako bisan gisakit ug kabus ako. Apan ang Ginoo nagaunaw na kanako. Ikaw ang akong hinabang ug akong manlulupad. O Diyos ko, ayaw pagpanagana. Ginoo dali ug tabang ako. Pinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebre. Sanglit gilibutan man kita niining dakong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga mga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Ug daganon ta ang matinud-anon nga lumba sa atong gisamutan. Itutok ta ang atong mata kang Jesus nga maoy gikandigan sa atong pagtuo ug maghingkit niini. Wala siya mulunga bisan pa sa iyang pag-antos sa krus ug wala niya iksapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa krus tungod sa kalipay nga mawad-an niya ug naglingkod siya karon sa tuo sa trono sa Dios. Palandunga, kung unsa ang iyang giantos, kung unsa ang iyang pagpailog, taliwala sa labihang pagsupin sa mga makasasala. Busa, ayaw kamo kaluya ug paglunga, kay sa inyong pagpakigdisok, batok sa sala, wala pagayot o makik-away hangtod sa kamatay. Pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanang usab kanimo. Hinutnog ikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iya mga tinun-an, mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan ug pagkaayo unta kung kini misilaod na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton, ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili pakigdait akong gidala, kung dili pagbahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 kasakop mabahin, 3 batok sa duha ug 2 batok sa 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak na lalaki, ug ang mga anak na lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang anak na mga babayi, ug ang mga babayi nga anak makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babayi makigbatok sa iyang mga binalayi, ug ang mga binalayi makigbatok sa ilang ugangang babayi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daikon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, katawan sa Dios, atong mga kaigsunan po, mga followers and online viewers, kanatong tanan nga ani akaron maayong buntag. Ug ato na pong daigog pasalamatan ng Ginoo nga giatagan na po taglaing kahigayunan aron sa pagbalaan ni maong adlaw ug pagsimbaw pagdaig kaniya. Busa ang ayan natin siyang pasalamatan ato siyang hatagan sa masipang pakpak. Kung nakabati ta sa atong ebanghelyo karon, confusing kayo o disturbing ang pinulungan sa Ginoo. Matud pa niya, mianhi ako sa kalibutan, dili pagtaog kadait, kundi pagbahin-bahin. Disturbing. Sa ato pa, unsa man ni Ginoo, niari rin siya aron magsamok-samok o magkadag kagubot sa kalibutan. Kino man niyang pulong din sa ebanghelyo, mianhi ako dili sa pakigdait, kung dili pagpahit-pahin. Kung ato aning sabton pag-ayo sa literal nga paagi mga igsoon, ma-discourage kita sa Ginoo. Kay pagbahin-bahin man dahil yung purpose nga nung niari sa kalibutan. Pero kung atong tugkaron ang konteksto sa mong ebanghelyo, kay kaniadto mga igsoon, sa panahon sa mga Hudeyo, kultura sa mga Jewish culture, kana bang giisip nila ang mga Kristiyanos, mga tinunan sa Ginoo nga nagdaog kasamok nila. Kaya nga naman, ang mga Kristiyanos, kaniadto isog kaayo, ug kusog kayo mubarog, umusulti sa kamatuoran. Kaya daghan man naman Kristiyanos nga ikasaway nga to sa mga Hudeyo. Mao nga gipapili sila. Ingon ang mga Hudeyo nga kung asa mo loyal adto mo. Mao nga kung gusto mo sunod kang Kristo adto mo, pero i-condemn ta mo, isalikway ta mo diri sa atong lugar. Pero kung musunod mo na mo, dawaton ta mo. Mo tong nahitabo nga mas daghan man nanguyok kang Kristo. Daghan ang mga Kristiyanos o gamay ra ang nadapig nila. Bisan ang ilang mga sakop nga mga Hudeyo, tuwa padong sa kang Kristo. Mao to ang nahitabo adunay pagbahin-bahin. Ug mao ni ang mensahe sa ebanghelyo nga kung kita mo sunod kang Kristo, dili malikayan nga naagi mga pagbahin-bahin o pagbuwag-buwag. Kay naaman tay gitawag og free will or freedom. Nga diin asa ta gusto mo sunod. Pero kung musunod ang Kristo, mag-expect yun ta nga daghang yung maliksan. Kay daghan man maliksan, daghang di mo angay nato. Kay daghan di mo angay nato, kay nisunod ta ni Kristo, di na sila ganahan musunod nato. Kung wa na tayo followers, o di na sila mutuon nato, naa ang pagbahin-bahin. Ug mao ni ang maong konteksto sa atong ebanghelyo karon. Pero kung atong nang itandi sa panahon karon, tinuod ni siya ug daghaning nahitabo karong panahon na nga adunay panagbahin-bahin katong mosunod sa Ginoo, daghang gyud ta nga maligsan. Manitan karon,
Kristiyanos ko, Katoliko kong dako, dili kong magbuhat ni ini sa opisina. Kung yang imong ka-office mate nagbuhat og dautan niya, ikaw ray supak. Kay Kristiyanos lagi ka. So unsay mahitabo, di na sila ganahan mo tagad nimo. Di na sila ganahan mo duol nimo. Ayaw na kay utan kay na Diyos nun kay na pero panuway ra bag now. Wala anak na yun ta. Wala nga adunay pagpahin-bahin. Nahinumdum ko kaniadto sa seminarista pa ko magsuwat magyud mi og kanang vocation story amo nang i-sulti sa kadaghanan ng mga classmates uban ang mga formators nga mga pari yan agi uban mga seminarista gyud nga supak ang ilang ginikanan nga mosuot sila og seminaryo so pinaagi ni anak na anay pagbahin-bahin kay ang bata gusto magpari mosunod kang Kristo pero ang ginikanan dili siya ganahan nga mosunod kang Kristo ug magpari ang ilang anak so sa pamilya aduna nay pagbahin-bahin. Tinuod gyud gisulti sa ebanghelyo nga ang mga anak nga lalaki makigbatok sa ilang amahan, ang mga anak nga babae makigbatok sa ilang inahan. Adunay panagbahin-bahin. Bisan gani no kamo mga ginikanan, ang iyong anak gwapa kayo giampingan gyud yung maayo, di gyud painitan, di kanyo palamukan, perting putia sa panit, sexy kayo giminting gyud yung maayo sa ginikanan. Unya karon nakauyab siya butan kaayo pero tungason po kayo nang lagom pa kayo siga pa og mata wa pay ilong okay. Plat na ba na platong may mo ng wire pero unsa man yung bation di mo muangay kampingan ako ni akong anak nya maminjo rang inganing dagway pero buotan man kayo ang lalaki nya nahigugma magmayo imong anak nya moingon dayon ka ayaw na kong isipa nga imong ginikanan o kinahan o kamahan. Layas din he. Ngayon sa imsulti, sa mga anak, kamato na ko noong Pablo ng Merce. Hindi naman sa inahan ka o kamahan. Pero maulagi na, adunay pa nagbahin-bahin. Kung unsa ang ato mga kabubuton o gusto ta musunod kang Kristo, mag-expect yun ta o pagbahin-bahin. Muna nga usahay, mawaaning kita, wag na itong pakigdait. Kalinaw o gitawag na to peace or sa Hebrew pa na shalom. Ang shalom meaning peace within in you nga naka-experience ka completeness sa imong kaugalingon mo nay shalom, mo nay peace, mo nay kalinaw. Mo na nga kung wala ta ni ini guba gyud ang atong kinabuhi. Lahi ra gyud ang atong pagtratar nato sa atong isig katawo. Shalom. Mabitaw na nga uwa tay kalinaw, makabantay mo sa taong way kalinaw, luoy kay naw. Dili gani mungisi, dili kay mutagat kay wa may kalinaw. Kay ngano man daghan magkontra. Kaning daghan ta og kontra wa kita gitawag nga shalom, peace within or completeness. Bisan gani no, matagusan nato di magin malikay nga natay mga kontra. Nya ang kuyaw nga atong kontra kay kauban nato og simba. Nga moingon na yun pare. Kana bantay mo kanang moingon na yung pare nga ug karon atong ipakita ang diwa ug timaan sa atong panaginig sa unay, panagdait, peace be with you, peace be with you, peace be with you. Nga moingon na imong kontraktapan nimo og simba. Moingon na kasi mo tubangan isig kataw, peace be with you. Nya sa kilid, peace be with you. Nya sa pikas kilid, peace be with you. O nya sa luyo naman imong kontra, pisting yawa. Makapamalikas kasod sa simbahan. Kaya na ang imong kontra. Pero may igsuon, nindot kay pamalandungan ang sulti sa Ginoo. Nga mag-expect yun ta kung kita musunod kang Kristo na agyo'y pagbahin-bahin. Kamu mga liminister din, naagi pagbahin-bahin. Kaya nagsunod man mo nagalagan mo sa Ginoo. Diri sa simbahan, isip usa ka liminister, katikista, CWL, ugupan pa. Nay, mukontra yun ninyo. Kasagaran, ang mukontra nyo atong sakop rapod sa pamilya. Lisan nga ni kami mga pare, ang number one kontra na mo na apod, may mga kontra mga parinte. Ngaunta mo, suporta sila kay katugo ora. Pero mukontra na hinuon. Nakamo po mga liminister, mga lagad, simbahan, na po'y mukontra ninyo. Nga kasagaran mukontra ninyo ang inyong anak baron, ang inyong bana, o ang inyong asawa. Nga usahay ka na bitaw,
makabana mo og irehis nga di tigsimba og di kasabot sa kanang gitawag nato og panimbahan. Mag-away gyud mo kanunay nga ikaw asawa mo serve ka nga serve mga tutuot mga namputi mo ram kag white lady ana day. Serve at simbahan mo sayo og kan kay magdubina, magrosaryo, magprosesyon nga imo bana kay wa man kasabot kay di man tigsimba irehis kay dako. Mo ning uli nimo asawa, mag-away gyud mo. Awayon ka kanunay. Pero unsa may buhaton nimo asawa, maghilom-hilom na ka. Kay ikaw nakasabot man ka. Pero hinahinay pasabta pud ang imong bana. Mo na usay ang mga bana, mo na awayan sa mga makiayon. Kaya ang asawa hali mo serve sa simbahan niya, dugay kay mo uli. Nganong dugay kay mo uli kay naghuman og misa, magampo mamagnovena, ya napay mga meeting. Ya lips to lipson pa ng mga tanan, mga santos din mo na mo samot kadugay uli. Wamtay mga santos din no, pero kanay mga dagkong simbahan kanay mga santos tagahaligi sa simbahan, lips to lipson po tanan mga yan mga liupo lagi kanay gipangayo, pero mao na mga igsuon no. Mag-expect gyud ta nga kung kita mo sunod sa Ginoo, daghan gyud tag kontra. Kung kita mo sunod sa Ginoo, daghan gyud tag maligsan. Okay, daghan man maligsan, daghan di mo angay nato ug mao na diha aduna nay pagbahin-bahin. Pero ang mensahe sa Ginoo, bisan pa man nga adunay mosaway, bisan pa man nga adunay di ganahan nato, padayon gyapon ta sa pagpangalagad o pagsimba kaniya kay pinaagi niini matagan ta og hingpit nga kalipay ug kalinaw shalom sa ato kinabuhi. Ug pinaagi niini magrasyahan usab ang atong pamilya. Kay nomdom ko kani sa istorya sa usa ka survey daw dito sa Germany. Nga sa Germany, matod pa sa survey, ang kanang mga magtiayon bitaw nga magkasinabot kanunay, naagyoy kalinaw ang maong pamilya. Kaya nga naman, kung ang bana daw, kanunay lang muhawk sa iyang asawa every day, 30% less vehicular accident. Kanang ang bana ba, magsigila o kanang asawa po, magsigi pog hawk sa iyang bana every day yun. Less vehicular accident, 30% matod pa sa survey sa Germany. Kaya nga naman, kung ikaw bana, mag-amping naman ka sa imong pag-drive, kaya na may asawa ni mo mohawk, inik-abot sa inyong bahay. Mo na nga di jud ka mo patol og nay mga road rage, di na ka ana mo patol. Kay naay ban asawa nako nga nagbuhat sa akong balay nga mahigugmaon kaayo. 30% less vehicular accident. Ikaduha, kung ang bana or ang asawa magsigig hawk sa iyang bana every day gyud, matod pa 50% more money. Makwartahan mo kung ang asawa magsigig hawk sa bana o ang bana magsigig hawk sa asawa, mudaghan ang iyong kwarta. Dudahin na inyong bana nga way hawk-hawk ninyo. Kung makakwarta nagdaghan, si kinsa na ni hawk ana. Kaya nga naman, maningkamot man kamayog trabaho, diskarte mangita o kwarta. Kaya kay asawa nga mahigugmaon, nga uli ni mo, how ka na po ka sa iyong asawa. Then lastly, kung ang asawa kanunay lang muhawk sa iyang bana every day, more light. Mutaas ang kinabuhi. Makataas din ang kinabuhi sa mga lalaki kung ang asawa kanunay lang muhawk sa iyang bana. Bantog ray kami mga pari, dali rami mga matay. Kaya wa may muhawk na mo. Ang mga madre yung tato, di mas na mo sugot. Medyo na ano. Pero mga igsoon, kung adunay kalinaw sa atong pamilya, kung adunay kalinaw sa atong relasyon, dali usab ta makasabot sa atong isig ka tao. Aduna po'y kalinaw nga atong makihatag sa ilaha. Kay kung kita nga tao magpabilin nga masukanon, mubo ang atong kinabuhi. Pero kung kita tao nga kontento o mapasalamaton, taas ang atong kinabuhi. Balikon ko, ang tao nga masukanon, mubo ang kinabuhi. Pero kung ang tao nga mapasalamaton o kontento sa iyang kinabuhi, tagaan siya o taas o hingpit nga kinabuhi sa Ginoo. Muna maigsuon nga kita nagkahiusa karon, nagpadayag kita sa atong pagpasalamat sa Ginoo, sa atong pagsimba o pagdahay kaniya.
Padayon lang ta sa pag-alagad, padayon lang ta sa pagsimba, bisan pa man nga sa wayon ta sa atong isig katao, sakop sa atong pamilya, kay ang Dios naglantaw kanunay sa atong katuyuan ug sa atong kinabuhi, panalanginan ta sa Dios 100-fold. Amen. Palihog manindog ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang buktong anak sa Dios, ianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Ianak dili binuhat sa kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong paluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga maing lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilamsan sa krus ug ni Poncio Pilato. Nag-antos siya namatay ug gilubo. sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misakas sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag maghatag sa kinabuhi. nagagikan Nagagikan sa samahan ug sa anak, dungan sa samahan ug sa anak, gisimba siya og himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot. na kalibutan. Amen. Mangayo kita sa Ginoong Hesus nga iyang hingpiton ang simbahan o kalibutan sa kalayo sa iyang gugma o kinabuhi. Ug muingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Jesus, padilaabang ispahan sa usa ka lawom nga pagpakabana sa pagwali sa maayong balita ngadto sa tanan. Agad pa kining maayong balita makighinapi sa kalibutan. Uban sa iyang paglantaw o pagpanginahanglan, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Jesus, padilaaba sa mga Kristohanon ang mapination nga pagbuhat sa walay kaluya alang sa kay usaban uban kanimo. Mag-ampo kita. Ginoo, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong lawig sa pagtuo, isip usa ka simbahan uban ang atong labing talahurong obispo, Alberto, masinato nato si Kristo. Pinaagi sa atong gagmayng simbahanong katilingban. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Niining tuig sa yubileo sa paglaom, mapakita unta nato sa kanunay ang atong lawom nga pagsalig ug malaumong pagtuo sa Dios. Taliwala sa mga mangitngit nga kasinatian ug manglakaw kita nga nagkahiusa paingon sa Amahan. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga madangat nato ang atong gipangandoy nga kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga namatay na. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoong Hesus, imo ang among mga kasing-kasing nga magdilaab alang kanimo, samtang among gipamati, ang imong pulong o ang amo ikaw nga paglaom, karon og hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron ako yung sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata ang among sakripisyo o Ginoo nga maoy panagpailuay sa mga gasa. Pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag. Makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matatro. Santos nga mahan Dios nga tunhay umagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dakit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom sa paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas ka namo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tawo ang pakigigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay huno nga pag-awit. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanan mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo, siya mo balikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanan mga pari, ug imong katawhan nga aniya karon nga nagsimba ug nagdahay kanimo. Hinumdumi usab ang among maigsoon nga nangamatay, labi na sa kalagso mahinigugma nga among gipamisahan karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inham nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanina, amo ikaw nga daykon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Ihata ka na kanimo makagagahong ramahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon mag-ampo kita sa atong amahan, atong gamito ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Nalangin, agday ko ng iyong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong bago, dinhi sa yuta, mayngon sa langit. Nalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasaylo kami sa amo mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, o dili mo kami itugya sa mga pagsula. Hinunoan sa kami na utang. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ay imo managing harian, ang gahong o ang himaya, ang sa ang turan. Amen. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maana usab O kanimo. karon atong ipakita ang timaan sa atong panaginig sa unay, panagdait, peace be with you.
sa Diyos nga nagawag sa mga kasalanan sa kalibot. Aluy ka, malungkot. Pero sa Diyos na nagawag ka sa mga aluy ka, anak. Kordero sa Diyos nga nagawag ka sa mga kasalanan sa atagi kami. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako.
Magampo kita. O Diyos nga maluluyon, pinaagi nining sakramento giusami kami kang Kristo, sa pagpaningkamot na mo pagkahimo nga mas sama kaniya. Itugot nga makaambit kami sa himaya diha sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mang lingkod. Tawag sa kasal. Unang tawag, Loreto Madilo Jr., 33 anyos, Ulitao, taga-Abihilan Garcia Hernandez Bohol, anak nila Loreto Madelo o Veronica Gallardo. Buot mga asawa ni Mary Tunil, 36 anyos, dalaga, taga San Roque, Balilihan, Bohol, anak nila Romeo Tunel o Glorita Pungase. Atong pasalamatan ang Santissima Trinidad, uban sa pangariya sa atong mahal nga Birhen Maria, sa atong patron, Senyor San Isidro Labrador, sa tanang mga grasya o panalangin nga atong nadawat, atong tagaan og masigapong palakpak. Salamat sa atong celebrante karon sa Reverend Father Anderson de Luau, uban sa mga altar servers, lady servers, lay liturgical ministers, ang atong choir, ang Barangay Candanas, uban sa ilang gitarista, Brad Cesar Pagaran, ug sa atong in charge sa atong social media, ug kanatong tanan nga mitambong ni natong Santos nga misa atong tagaan og masigapong palakpak. Mga pahibalo, choir sa sunod Domingo, first mass, Tugbungon choir, second mass, Datag choir. Divine Mercy Pilgrim sa sunod Domingo, first mass, Saison Chapel, second mass, Pasong Chapel. Pahibalo gikan sa Cemetery Commission, kalihonon sa umaabot Agosto 23, 2025, sa may alas 8 sa buntag. Perla P. D. Ocampo, Nimisia V. Ladaga, Hermogenes P. Amparo, Christian Val Ido, Virginia A. Ladra, Rufino T. Acebo, John C. Acapolco, Candido Acabo, Camela Acabo, Tarsila Oclarit, Espiridion Pagaran, Lucio Baha, Leon Dahan, Regino G. Baha, Randolph Galon, Isabel Oclarit, Teodoro E. Madelo Sr., Jason Caceres, Juan Oclarit. Daghang salamat. Update di ay nakapalit na dayta og mga plastic monoblock chairs. Naabot kini og mga 150 ka buok mao nga sa ngalan sa atong parokya, inubanan sa atong opisyales sa atong Parish Pastoral Council. Among ituno lang among kinasingkasing pasalamat kaninyong tanan sa iyong way puas nga pagsuporta o pagtabang, labi na sa mga lay ministers, sa atong mga chapels, o sa mga individual o may mga pamilya usab nga mipaambit sa ilang grasya diha sa paghatag aron makapalita og banggo. Ato silang hatagan sa masipang pakpak. Hopefully mga next Sunday ato nang i-post diha sa Sunday bulletin nato nga papel aron mahibaw-an na kinsa ang naghatag, napoy naghatag nga mga anonymous. Wala nga salamat kaayo. Ikaduha, sanglit gitrabaho pa man ang atong kalsada dinhi sa atubangan sa simbahan. Mo nga maglisod pagyud mo og agi. Mo mangita pa ko paagi og unabanan sa atong mga opisyalis sa ato PPC ug unsaon nato ni nga magamaan ba na og tulay diha o zipline para makaabot no dinhi sa simbahan. Bitaw na balaka bitaw ko kay ang atong mga kaigsunan labi na sa mga senior citizen nga maglisod din taon og saka labi na diha dapita. Mo nga akong advice kamo mga senior citizen og maglisod og lakaw og labang og lukso anang kanal diha, ari lang mo agi sa sakristiya. Pwede ra mo maagi aning altar, aning pikas. Pwede po mo ari pikas nga gawas po na dito. Kaano kay kung gubo na ko ni aron diha mo maagi pero sayang. Kana na temporary ra man pud ni. Ya kanang may railings nga stainless diha, pwede mo ta nakuhaon pero bawon sao na pagkuha konsulta pa ta og mga eksperto. Di na to basta-basta na gubuon. Pwede naman po na matangtal ang usa ka railings nga stainless para makaagi mo di ani. Basta kato mga senior citizen, pwede kayo mo muagi aning sakristiya para dali ra mo makalabang.
Ang gihangyo ang mga gasaulog sa ilang birthday, wedding anniversary o mga bata sa pag-ari sa tubangan human sa katapusang panalangin. Manindog palihog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ug manalangin kaninyo magahong nga Dios, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa dado nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.